97.5 DXVP, the best in the city. This BBC World News. The Pavlov is back again. This is a volcanic peak of massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw, maghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom nga gipaning kamutang mudilaab sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamhanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mupalong sa hingpit ang imong paglaom, kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangutana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, mianhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan, maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman, tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Praise the Lord, dalaygon ang Dios ning takna sa kabuntagon, mga suki natong tigpaminaw nining atong programa paglaom alang kanimo. Maayong buntag sa tanan nga moabot sa atong Sibya, kutob sa atong maabot sa atong tingog. Hallelujah. Maayong buntag kaninyong tanan og niya na sabta igsuon ning atong programa matag Sabado alas 7 hangtod sa alas 8, kining programang paglaom alang kanimo nga among gihatod sa matag Sabado diha sa atong idulungog, diha sa atong kasing-kasing, karon ang pulong sa Dios kanunay kini nga magapahinumdom diha sa matag usa kanato, kay usahay kita igsuon malumsan ta sa daghang mga suliran o problema sa kinabuhi. Usahay din ta kantigo kun unsaon nato pagmaniobra ang atong kinabuhi. Ang last recourse igsoon usahay ang tao mawad-an ug mapalong ang iyang paglaom diha sa matahom nga kinabuhi. Muna igsoon nga ang pulong sa Dios kanunay gud kini nga pahinumdom sa matag usa kanato, kay kun walay pulong sa Dios nga magapahinumdom diha kanato nan usahay sa gingon nako mawad ang paglaom sa atong mga plano sa kinabuhi. So nining kabuntagon atong ipabot ang atong mga mainitong kumusta sa tanan natong mga suking tigpaminaw nining atong programa dinhi sa atong istasyon nga nagasuka dinhi sa Tandag City, dinhi sa atong istasyon sa DXBP Sure FM. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga ang atong istasyon kanunay kini nga nagahatod og mga daghan ug dagkong ay mga public service dinhi sa Katilingban. Usa niini ang mga pulong diha sa Ginoo nga diin mahatod sa mga igdulongog sa mga katawhan. Maayong buntag diha sa tanan sa mga atong mga kaigsuonan nga bisan pa dinhi sa atong syudad sa Tandag City, sa atong kasikbit nga mga probinsya, kasikbit nato nga mga lungsod dinhi sa atong syudad, bisan pa sa tibok probinsya dinhi sa Surigao del Sur. Maayong buntag diha kaninyong tanan, sa tanan nato nga mga leader, sa tanan nato nga nagahawid sa rinda sa kagamhanan dinhi sa atong syudad, dinhi sa atong probinsya. Maayong buntag diha kaninyo og sa tanan gayod nga makaabot ni nga ining among Sibya, bisan pa sa tanan nato nga mga kaigsunan kauban nato sa mga magbubuhat dinhi sa Surigao del Sur, sa tanan nga mga Assemblies of God
mga pastors, maing buntag diha kaninyo ang Dios magapanalangin diha kaninyo sa inyong mga tagsa-tagsa nato kagisangod nga mga buluhaton diha sa Ginoo. Bisan pa sa atong seksyon din sa Central Surigao Sur seksyon sa Assemblies of God nga gipanguluhan ni Reverend Dante Largo. Hallelujah. So atong paabot nato ang atong mainitong pagpasalamat diha dapit sa Cortez gahapon diha atong himo nato ang atong ministers meeting diha sa Assemblies of God diha sa Cortez. Adunay atong makaigsunan diha nga nagatiman alang sa mga pastor sa paghikay sa mga pagkaon. Maayong buntag kanyo ter, ang Dios magapanalangin diha kaninyo uban diha sa atong pastors sa atong pastor diha nga nag-assign diha si Pastora Evelyn Malunas. Maayong buntag diha kanyong dadahap dapit sa Cortez o usab diha dapit sa Burgos. Maayong buntag diha kaninyo taga Burgos atong makaigsunan diha sa Burgos sa Assemblies of God. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo bisan pa sa atong pastor diha nga mao'y nagdumala si Pastor Dodong Sarcon. Maayong buntag ni mo pastor ug ang Dios magapanalangin diha kaninyo. O usab diha din sa Bioto atong makaigsunan diha sa Bioto. Maayong buntag diha kaninyo ni banato ang inyong host pastor ni si Reverend Eugene Batyaw. Mao atong kauban din sa atong sesyon din sa atong programa Paglaom alang kanimo. Ang Dios magapanalangin gyud diha sa niana nga maong dapit diin ang pulong sa Dios magakailap sa makatawhan diha dapit sa Bioto. O usab dinhi usab sa Tandag dinhi sa Tandag City. Doon natay mga buluhaton nato dinhi sa Tandag bisan pa sa atong simbahan nga naamoy host ning atong programa Paglaom alang kanimo diha sa Bagong Lungsod sa Assemblies of God uban sa atong host diha Reverend Dante Largo. At the same time may ato ang sectional presbyter din sa atong seksyon. Maayong buntag mo pastor sa atong makaigsunan diha dapit sa Bagong Lungsod Assemblies of God. Sa mga staff usab sa atong project sa atong PH651 tanan nato nga mga staff diha maayong buntag diha kaninyo mga kabataan nga nailalom din sa ato ang proyekto. Doon na tayo 400 ka mga kabataan nga di nailalom din sa atong project sa P8651. Hallelujah. O bisan pa usab sa tanan nga mga group leader diha din sa atong Tandag may kaabag sa buluhaton din sa simbahan sa Assemblies of God din sa Bagong Lungsod. Maayong buntag diha kaninyo o bisan pa diha dapit sa Victoria dayuan nagpadayon ng atong tagbo karon mga kaigsuon mga kalalakinan magpadayon ng atong mga tagbo karon diha sa dayuan diha sa atong simbahan nga din atong gitabangan kini pagtukod alang sa kahimayaan diha sa Ginoo. So akong paibalo nga ang tanan magpadayon gyapon ang atong tagbo diha sa dayuan diha sa simbahan sa Assemblies of God. O usab diha dapit sa Tago atong makaigsunan sa Tago usab nga kanunay gayud nga naga mainiton sa pagpamuhat diha sa buluhaton diha sa Ginoo. May muntag diha kanyong tanan sa atong staff usab diha sa atong mga PH sa atong PH diha sa Tago. Ang Dios magapanalangin nyo dihan nga dapit uban ni Pastor Reverend Virginia Largo nga mao'y host diha sa atong simbahan diha sa Assemblies of God diha sa Tago. Ato makaigsunan sa dapit sa Marihatag Assemblies of God maayong buntag diha kaninyo o ang Dios magapanalangin usab diha kaninyo uban sa atong pastor diha Pastor Rodrigo Paganpan. Ang Dios magapanalangin diha sa buluhaton nato diha sa Assemblies of God diha sa Marihatag. Bisan pa diha dapit sa San Isidro Marihatag maayong buntag diha kanyo pastor. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo diha sa San Isidro diha sa Luknodon sa Mahaba atong makaigsunan diha sa Mahaba Assemblies of God uban ni Pastor Nestor Lacerna uban diha sa ato ang makaigsunan usab diha sa Luknodon uban ni Pastor Fortunato Kiliste. May buntag diha kaninyo. O ingon man siya dapit sa Alianga diha San Pedro Alianga maayong buntag diha kaninyo pastor diha sa atong makaigsunan diha sa Lianga Assemblies of God diha sa
diha dapit sa San Pedro na atong pastora diha Pastora Josephine Alaino. Maayong buntag diha kaninyong tanan. Dalay ko ng Ginoo mga kaigsuonan ko ining kabuntagon. Akong ipaabot ang akong mga pumusta kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ining programa paglaom alang kanimo. Dalay ko gayud ang Ginoo ining adlaw karon nga diin kita makadungog na usab sa iyang mga pulong nga makahatag kanato sa paglaom sa atong kinabuhi nga diin maoy katuyuan sa Ginoo kanato sa matag usa kanato nga diin kita makabaton gayud sa paglaom. Tungod kay ang paglaom nagagikan man nga diha kaniya. Mao gani nining kabuntagon karon may kaigsunan akong ipaabot ang akong mga pangumusta sa atong mga kaigsunan nga kanunay sunod nagasubaybay ni ining programa aron sila makabaton sa paglaom sa kinabuhi. Maayong buntag kaninyong tanan labi na diha sa barangay sa Barangay Quezon. Maayong buntag kaninyo diha mga kaigsuonan kong mga tigpaminaw labi na sa ato sab nga barangay Captain diha. Maayong buntag diha maayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan nga nagasunod kanunay nining mga programa. O ako sabi pabot ang akong mga pangumusta sa atong mga suking tigpaminaw diha sa barangay sa Matikdum. Kanila ni Sister Martinez o sa iyang mga anak. Maayong buntag kaninyo, manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa kaninyo sa dugang pagayod nga mga panalangin, dugang kusog sa inyong mga kinabuhi. Nining kabuntagon usab akong ipaabot ang akong mga pumusta sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga kasikbit nga lungsod diha sa Rasasan. Maayong buntag kaninyo tanan. Manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa kaninyo sa dugang kusog sa inyong mga panglawas kadiin kamo makabaton sa kaayuhan sa kalawasan labi na niini mga panahon na karon nga diin adunay init kaayo ang panahon. Mga kaigsunan usahay takbuyan kita sa mga balatian tungod sa kainit sa panahon. Mao gani kining magabantay gayud kita mga kaigsunan ko nga samtang magalakaw kita diha sa kadalanan atong magadala kita og mga payong aron nga dili kita kuan sa kainit. Mayong muntog usab sa atong mga suking tigpaminaw sa diha sa barangay sa Rasasan. Mayong buntag kaninyo diha manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa kaninyo og mga dugang kusog diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ko niining kabuntagon akong pagabasahon kining mga pulong sa Dios nga maoy atong sadsaranan sa atong panaghisgot na ining kabuntagon karon. Dinhi makita sa Genesis Kapitulo 35 versikulo 1 ngadto sa versikulo 7. Nagaingon dinhi, ang Dios mingong kang Jacob, pangandam sa pag-adto sa bitil ug adto didto puyo. Paghimog halaran didto alang sa Dios nga mipakita kanimo sa dihang mikagyo kagikan kang isaw nga imong igsuon. Busa giingnan ni Jacob ang iyang panimalay ug ang tanang kauban niya. Isalikway ninyo ang inyong mga dala nga mga Dios nga langyaw. Hinluin ninyo ang inyong kaugalingon ug pagsulob kamog limpyong mga bisti. Mamalhin kita ngadto sa bitil ug maghimo akog didtog halaran alang sa Dios nga mitabang kanako sa dihang nagkalisod-lisod ako ug naguban kanako bisan diin ako. Busa gihatag nila kang Jacob og tanan nilang mga Dios, lakip ang ilang mga ariyos ug gilubong kini ni Jacob ilalom sa punuan sa usa ka kahoyng tugas duol sa Sikim. Sa dihang migikan si Jacob ug ang iyang mga anak
iabot sa dakong kahadlok ang mulupyo sa masilingang lungsod busa wala sila gukda si Jacob. Unya nihabot si Jacob ug ang tanan niyang kauban sa Luz, Bitil sa yuta sa Kanaan, ug didto nagbuhat siya halaran sa iyang ginganlag El Bitil kanila, nga maong dapit didto mipakita man kaniya ang Dios sa pagkagyo niya gikan sa iyang igsuon. Mao kini igsuon ang pulong sa Dios nga diin nagahisgot sa bahin sa paglalin o pagbalhin ni Jacob, nga diin siya didto igsuon nagahimo og halaran sa dapit nga diin gisugo kaniya sa Ginoo. Mao gani kini igsuon nga samtang siya plano pa niini nga muadto sila sa maong dapit, iya usang gimandaran ang iyang mga igsuon nga ingon siya og sa tibuok niyang panimalay ang kinahanglan nga ilang isalikway ang mga Dios nga naa kanila. Og niini usab nga mga instruksyon ni Jacob ngadto kanila, ila usab kining gituman tungod kay sayod sila nga kining mga butanga maoy mga butang nga diin makahimo kanilang irresponsable diha sa Ginoo. Mao gani diha igsuon nagaingon diha sa pulong nga hinluoy ninyo ang inyong kaugalingon sa pagsulob nga muglimpyong mga biste. Mao kini igsuon ang instruksyon ni Jacob sa iyang mga kaigsuonan nga diin didto padulong sila sa mamalhin sila ngadto sa Bitil, ug nag-ingon siya nga ang ilang tuyo didto sa Bitil mao ang paghimo sa halaran sa Ginoo, tungod kay nagaingon siya nga bisan pa niining panahona iya kining gihatagan og dako nga pagtagad ang kasuguan sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo nagatabang man kaniya panahon sa iyang mga kalisdanan. Mao gani kana igsuon nga gituman ni Jacob ang iyang panaad sa Dios nga diin iyang gisaaran nga tumanong gay niya nga maghimo siya halaran didto sa dapit sa Bitil. Mao gani kana igsuon nga kining atong gisgutan karon atong hatagan og uluhan ang hinikalimtan nga panaad ni Jacob. Si Jacob igsuon nagahimo og panaad sa Dios, apan igsuon wala niya kabantay sa iyang kaugalingon nga diin nakalimot, usahay may kalimot siya sa masaad sa Dios. Ang Dios nagsulti kang Jacob nga moadto sa Bitil aron siya maghimo og altar didto igsuon sa Bitil. Ang pangutana, ngano nga ang Dios nagsugo man niini? 12 sa 30 katuig nga si Jacob naghimo sa panaad, apan mao rag nahikalimot siya mitungod niini ug ang Dios nagtawag kaniya nga mutuman sa iyang mga saad. Mao gani igsuon nga kadaghanan nga adunay daghang mga pagtulud-an nga atong makuha niining maong hinikalimtan nga panaad ni Jacob nga usahay mahi-apply sa atong serbisyo diha sa Kristohanong kinabuhi. Apan igsuon sa dili pa kita mag-point out niining mga topiko atong hisguta ang giingon the historical background, ang kasaysayan sa kaagi ni Jacob. Ang usa kini kasaysayan nga nagaingon dinhi nga 30 na katuig nga wala pa maghimo og mga panaad si Jacob,
Og sa Genesis 28 versikulo 10 ngadto sa 15, sa iyang paglakaw ni atong mga panahona sa iyang kinabuhi, gitawag nga karon o gitawag kining bitil. Kining bitil igsuon mao kini ang dapit nga mihunong si Jacob. Unya nagpahulay siya niini nga dapit. Apan wa niya damha nga diin naghimo luyo sa iyang pagpahulay, nagdamgo siya sa iyang naog. Damgo nga iyang nakita ang hagdan nga nagtindog sa yuta, nga ang iyang tumoy nakaabot sa langit ug ang manulunda sa Dios nagasaka kanaog niini. Ug kini igsuon adunay mga dako nga mga pagtulunan nga ato makuha niini. Ang damgo ni Jacob nag-aghat kaniya nga muhimo siya panaad alang sa Dios. O gani kana igsuon nga pagkasunod nga mga katuigan, nagpuyo si Jacob sa Haran. O kining Haran igsuon mao kini ang saad sa Dios nga makig-uban si Jacob kaniya. Ug dinhi igsuon ato na sayran nga si Jacob niini nga dapit sa Haran, ang Dios nagapanalangin kaniya. Ug niining maong pagpanalangin kaniya, iyang nasinati ang iyang kinabuhi uban sa iyang pamilya ug sa iyang magkaanakan nakaamkon og bahandi. So mao kana igsuon ang mga butang nga atong tan-awon karon kung unsa kining makuha nga leksyon sa mga baruganan sa kamatuoran nga atong magkatunan niini. Mao kini igsuon nga diin tan-aw nato kung unsa pang mga butanga ang nakabuot ni Jacob sa diha nga ang Dios nakig-uban kaniya. Una sa tanan mao kining iyang nakabuot ang kasuwagan sa iyang pamilya o sa tibok niya nga mga banay. Mao kini ang usa ka saad sa Dios kanila nga diin iya siya magauban kanunay kang Jacob. Kining saad sa Dios igsuon sa matag usa kanato bisan pa kang Jacob nga diin adunay saad diha sa Ginoo nga siya nakig-uban diha ni Jacob sa tanang dapit sa iyang kinabuhi. So atong masaksihan ug atong yung mahibaw-an diha sa Biblia nga sa diha nga nakig-uban siya sa Dios ug ang Dios nakig-uban diha kaniya, adunay dagkong mga butang nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Dunay daghang panalangin sa kinabuhi ni Jacob, daghang mga butang nga tanang plano niya igsoon nga nahimong magmalampuson ug ang tanan nahimong sa nabutang sa insaktong dapit sa plano ni Jacob sa iyang pamilya bisan pa sa iyang mga kahigalaan sa iyang mga kaubanan tungod kay ang Dios kanunay man ang nagauban diha kaniya, nagagiya sa tanan niyang plano sa iyang kinabuhi. Ingon ana pod igsuon ang tao kung sa diha uban nato ang Dios usab adunay plano sa imong kinabuhi ug ikaw magaplano, ang Dios usab magatabang ug magahatag og mga maayong dalan sa kinabuhi. Atong tan-awon karon igsuon kung unsa ang atong makuha o makutlo nga leksyon ining maong istorya mahitungod sa kinabuhi ni Jacob. Ang unsa ang iyang baruganan sa kamatuoran nga atong makatunan niining nga kabuntakon. Sa gayingon dinhi, the application, God expect us to keep the vows we make. Ang Diyos nagdahom kanato nga magtipig siya sa atong mga panaad. Mao kana igsuon nga dinhi ang usa ka aplikasyon dinhi nga atong makita nga si Jacob nagtipig og ang Dios nagdahom nga makuha niya ang
iya ang atong panaad ngadto kaniya nga atong pagahimuon. Gani igsoon mao kini ang sulti sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 2 ngadto sa 5 mahitungod sa pulong panaad. Tungod kay adunay mga butang nga gitugon ang Ginoo mahitungod niining panultihon nga panaad. Mao kana igsoon dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 2 o kapitulo 5 bersikulo 2 ngadto sa 5 nagaingon, huna-huna una sa dili ka pamusulti ug ayaw paghimog dinadili ang panaad sa Dios nga tuwa sa langit ang Dios ug ania ka sa yuta, busa ayaw pagpatuyang og sulti. Mao kini ang unang bersikulo mahitungod sa panultihon diha sa hunahuna sa mga buot musaad nga diin usahay makahimo kita og madinali-daling panaad labi na sa atong pagpanginahanglan sa labing madali nga makatubag ang Dios niini. Nagaingon dinhi nga ayaw paghimog dinadaling panaad sa Dios kay ang Dios ato sa langit o ang Dios og ania ka sa yuta. Kana igsoon dili nato nagaingon dinhi nga atong hunaon adisir kita musulti nga dili dinali-dali nga makahimo kita og panaad sa Dios tungod kay ang Dios halayo siya tuwa sa langit o kita usab ania sa yuta. Nagaingon dinhi kung magpalabi kag kabalaka bersikulo 3 lagmit nga magdamgo kag dautan nga madamgo. Kung magpatuyang kag sulti, lagmit nga magkasulti kag walay pulos. Tinuod ka na igsoon nga kining pagpatuyang og sulti, magpataka lang kag sulti igsoon, lagmit nga magkasulti ka sa walay hinungdan nga mga pulong. Busa, nagaingon siya, kung manaad ka sa Dios, tumana dayon kini. Kay dili siya gusto binuang busa buhata ang isaad mong buhaton. So unsay giingon din hiigsoon, busa kung manaad ka sa Dios, tumana dayon kini. Kay dili siya gusto og binuang busa buhata ang isaad mong buhaton. Kana igsoon mao kana ang atong tan-awon nga kung unsa ang kuan sa Ginoo kanato, unsay iyang dahumon sa atong kinabuhi. Maayo ba pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon matod sa iyang mga pulong dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 2 ngadto sa bersikulo 5. Kini igsoon mao kana ang gihulat sa Ginoo nga diin ang Ginoo nagdahom kanato nga kita igsoon magbantay kita sa atong mga pagpanulti tungod kay nasayra nato igsoon na kining dinali-dali kanang paspas mo istorya kanang igsoon madali-dali nga mo desisyon usahay igsoon makalapas kita usahay sa gidahuman sa Dios sa atong mga kinabuhi. Mao gani kana igsoon nga bantayan gayon nato ang atong pagpanulti, ang atong pagpanaad sa atong isikatawo labi na igsoon kung mahitungod sa atong mga utang igsoon nga usahay magkapanaad kita nga maunang adlaw maunang orasa usahay musipyat kita igsoon. Mao gani kana igsoon nga ang tambag sa Ginoo nagaingon dinhi kung huna una sa dili ka pa musulti ug ayaw paghimog dinali-dali ang panaad sa Dios. Tinuola pastor kay ang dila kining atong dila mga igsultian ta mo kini
mura ni siya og timon diha sa barko nga ang atong dila gamay ra ni siya pero pwede ni siya makasunog og alasang tungod kay ang kini din hinagagikan ang atong mga pulong. So importante kayo nga babantayan nato nga mataglibkas sa atong dila igsuon kini nagadala gayud og panalangin kay usahay kung gamito nato kini nga atong mga dila nga magsulti kita og mga pait o dili maayo nga panultihon sa atong isig kaingon kini makahatod usab o kasamok, makahatod usab o kapait sa kinabuhi ngadto musangpot ngadto sa kasamok. Kining mga butang nga igsoon kining gigasan ni sa tao aron ang tao nga makabaton gayud og tinuod nga paggamit sa panultihon sa atong mga dila kay kung kita musaad kinahanglan musaad ta apan kun kita gayon mubalibad ta magdepende kini sa atong mga dila. So ang atong mga dila igsoon sa giingon diha nato sa pulong sa Ginoo nga kini pwede makasunog unya pwede makahatod og kasamok, pwede pud makahatod siya kalipay, pwede sa makahatod siya og kalig-on sa kinabuhi sa tao kay ang atong ang dila mao kini ang magasugid tinuod sa pagkamatarong sa tao ang mahitungod diha sa pulong diha sa Ginoo. Mao kana igsoon ang bahin nga giingon diha nga ang Dios nagdahom kanato nga montipig sa atong panaad. So kinahanglan sigurado kita sa pagtipig kung unsa ang atong mapakigsaad nga himuon uban sa Dios. Mga kaigsuonan ko, kita lamang ang nasayod ni ini nga diin kini igsoon God speak us to keep the vows we make. Igsoon nga kita igsoon kinahanglan nga mutipig sa atong mga panaad ngadto sa Dios. Ang pakigsaad nga atong himuon diha nahimo nga kita nga nahimo ng Kristohanon sa mapananglitan sa pagtalikod nato sa sala sa pagsunod kang Ginoong Hesus natong sa tibok natong kasing-kasing igsuon kana igsuon angay natong bantayan nga diin kita nakigsaad sa Dios nga mo magbantay kita sa atong mga kasalanan tungod kay ang Dios usab nagabantay kung unsay atong pakigsaad ngadto kaniya. Ikaduha igsoon, second nagaingon we are prone to forget our vows when God fulfilled His side. Igsoon. Ang Diyos igsoon bantayan gayud nato nga kita igsoon dili kita mahikalimot sa atong mga saad sa Diyos labi na igsoon nga diin mahimong matuman na ang mga saad sa Diyos dinhi kanato. Igsoon mao kini igsoon ang giingon diha nga magbantay kita sa atong panaad tungod kay base mahisama sa usa ka panultihon nga adunay usa ka tao nga nagsakay og barko unya nabutan kini og subasko diha sa kadagatan unya igsoon sa pag-abot sa subasko nagampo siya nga Ginoo kung mahimo nga makaabot ako sa dungguanan akong isaad kanimo nga ako mangalagad da kanimo apan igsoon sa diha nga natuman na ang iyang gipangayo sa Ginoo nahikalimot na siya sa Ginoo igsoon mao gani giingon diha nga mas maayo ba siguro kung atong sultihon nga usa ka tawo nga ingon pa nila nga sama sa usa ka bul-anon puwira lamang kini sa mga bul-anon nga mayog bul-anon kay tumanon mga kaigsuonan ko mao kana igsoon na dili gid kita may kalimot sa mga saad nato sa Dios sa diha nga ang Dios magahimo og mga butang nga mahimong
matuman kini sa atong kinabuhi. Igsoon, mao gani kana igsoon nga bantayan gayud nato ang atong panaad kay base unya kung mosipya ta nga diin human nga ang Dios mutuman usab sa iyang saad kanato, kana igsoon kinahanglan nga ato kanang bantayan. Kining pagpanaad igsoon, kining bitong pagsaad nato diha sa Dios nga musaad ta nga kita moalagan na diha kaniya, kita atong iisa atong kamot sa paghural diha sa Ginoo nga atong isumited ang atong kinabuhi diha kaniya pinagi sa pag-alagad. Ingon ana daghan nga mga kaigsuonan nato nga diin naghatag sila og pagtaho diha sa Ginoo nga sila mga alagad diha sa Ginoo. Kung kita adunay kung kita aduna kitay panaad diha sa Ginoo nga atong ihalad, atong ibutang ang atong kinabuhi diha sa pag-alagad diha sa Ginoo, kinahanglan ato gyung tumanon igsuon. Ayaw himuha nga imo lang ang imo lang labayanan sa panahon sa passing nga panahon sa imong kinabuhi, nga panahon nimo sa kalisdanan, panahon nimo sa mga problema sa kinabuhi. Muhural ka ngadto sa Ginoo, nya moduol ka diha sa Ginoo, nya mosaad ka diha sa Ginoo. Ilabi na kung naa ka sa balatian, mosaad ka sa Ginoo nga kung ikaw ayuhon, kung ikaw hatagan pagkahigayunan sa kinabuhi, mosaad ka sa Ginoo nga moalagad ka diha kaniya. Apan usahay igsuon ang saad nga gihatag nimo sa Ginoo panahon nga gihatag na sa Dios ang tanan nimong gihangyo, unya gipanalanginan ka sa Ginoo, usahay malimtanan nato ang Dios nga diin ang Dios mao nagatabang diha sa atong kinabuhi. Mao nang gikinahanglan nato nga abarugan nato ang atong gipanaad diha sa Ginoo. Kung ang atong kinabuhi gihatag nato diha sa Ginoo, kung ang atong kinabuhi atong gihalad ug atong gialagad diha sa Ginoo, ialagad sa Ginoo nga mapadayonon. Ayaw iatras abante ang kinabuhi haron kini igsuon ang Dios mahimuot diha sa atong kinabuhi. Mo ni usa mingon tingali sa una dato man ko karon napingon ani man akong kahimtang sa una, kung nakinabuhi ka sa unang bahin sa imong kinabuhi igsuon, wala ka makinabuhi sa imong karon kana di gyud ka mouswag sa imong espirituhan nga kinabuhi. Apan kun nakinabuhi ka sa karon nga kinabuhi nimo igsuon nga diin ang imong kinabuhi gihalad nimo diha sa Ginoo, kini nga kinabuhi mao'y magapadayon. Ayaw naghiskot atong sa unang panahon sa imong kinabuhi. Himuang present ang imong kahimtang sa imong kinabuhi uban sa presensya sa pag-alagad diha nato sa Ginoo. Ang ikatulo nga bahin mga kaigsuonan, mao kining giingon, we are prone to forget our vows when things are going well. Sama kang Hakob igsoon nga nakabaton siya og kaharuhay sa iyang kinabuhi og sa tibok niya nga pamilya. Siya nahimong kwartahan nga diin nahikalimot siya sa Dios sa iyang mga panaad tungod sa kadaghan nga mga bahandi nga iyang nabatunan mga kaigsuonan ko. Kini igsoon mao kini usahay nga may sama kita kang Hakob, nga si Hakob igsoon sa diha nga nakabaton siya og kaharuhay sa iyang pamilya, nakalimot na siya sa Ginoo. Mao nga sama kini usahay sa atong mga kinabuhi mga kaigsuonan ko, ang kadaghanan sa mga Kristohanon nga mutuman pa diha sa mga ebanghelyo panahon nga ang ilang kinabuhi ana pa sa kagubot. Igsoon kini igsoon mao kini atong bantayan sa atong pagkinabuhi nga sa atong pagkakristohanon kinahanglan gayud nga mutuman kita kung unsay atong mga panaad sa Dios, tungod kay kita usahay mahikalimot sa atong panaad sa Dios sa diha nga makabaton kita og kaharuhay sa atong kinabuhi, makabaton kita og daghang kwarta, apan makabaton kita igsuon og mga problema apan sa diha nga naay problema masulbad ang problema
na kana igsuon mao nay dako nga problema usab nato nga atong bantayan nga sa diha nga makabaton kita sa maayo nga mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita may kalimot sa Ginoo. Kaya atong nasayran ang paghikalimot sa Ginoo mao kini igsuon ang mga butang nga atong makutlo. Apan ang Dios nagkonsiderar niini. Nagpahimangno siya sama sa taga-Israel batok sa pagkalimot kaniya. Igsuon dinhi si Jacob igsuon na hisama sa ang mga Israelinhon igsuon nga diin siya nahikalimot sa saad sa Dios kaniya. Dinhi igsuon sa Ecclesiastes sa Deuteronomy 8 versikulo 11 atong basahon kini igsuon nagaingon, ayaw gayud ninyo kalimti ang Ginoo nga inyong Dios. Tanawa igsuon nagaingon dinhi, ayaw gayud ninyo kalimti ang Ginoo nga imong Dios. Tumana gayud ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ku karon kaninyo. Kung makakaon na kamo og mga busog na o makahimo na kamo matahom nga mga balay ug magpuyo na niini, kung ang inyong kahayupan mga plata ug mga bulawan ang tanan kabtanga mo daghana, ayaw gayud kamo pagpagarbo. Igsuon tinuod ka na igsuon nga ang tao nga pagarboho na kung aduna na siya matahom nga balay, kung aduna siya daghan ng mga kahayupan, adunay daghang mga butang nga atong makita sa iyang kinabuhi, mapagarbuhon na usahay ang tao. Mao ang panambagon dinhi sa pulong sa Dios. Igsuon nagaingon siya, ayaw kamo pagpagarbo, versikulo 14. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga mo'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin nalipon kamo. Mao kana igsoon ang pagpahinumdum dinhi sa pulong sa Ginoo nga kita igsoon giingon dinhi nga kinahanglan nga hinumduman nato ang pagkuha kanato sa pagkaulipon nato diha sa Ehipto. Tinuod kana igsoon wa kita maulipon diha sa Ehipto, apan naulipon kita sa sala nga diin usahay kita igsuon magpagapos sa atong mga garbo. Busa nagaingon dinhi, ayaw kamo pag-ingon nga naangkon ko na kining bahandi ana tungod sa akong gahom ug kakugi. So dinhi igsuon kinahanglan dili nato ang kunon kini. Kay nagaklaro kayo sa bersikulo 17 kapitulo 8 sa Deuteronomy, ayaw kamo pag-ingon na angkon ko na kining bahandi tungod sa akong gahom, tungod sa akong kakugi. Inumdumin ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, kay siya naghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato niining pagiha. Ipamatud-an niya ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaninyo og sa inyong mga katigulangan. Kana igsuon nga mga pulong, mao'y pagpulong nga pagpahinumdum kanato nga kinahanglan nga dili nato ang kunon ang atong mga pag-uswag, ang kasuwagan nga atong naangkon igsuon. Kinahanglan dili kita moangkon nga ato kining nahimo, ato kining naabot kanato tungod sa atong magkagagahom, tungod sa atong kalantip, sa atong hunahuna igsuon, kundili atong ipaubaya kini nga kining tanan igsuon nahimo kitang mauswagon tungod sa kaluoy o grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao kana igsuon nga kining mga butang kinahanglan nga bantayan nato kini. Kay kini igsuon mubunga o garbo ug nasayra nato kung unsa ang mga bunga sa pagpasigarbo sa atong kinabuhi nga diin ato gayud kini igsuon
bantayan kanunay sa atong kinabuhi. Kung naata sa mga butang sa kadagaya sa kinabuhi, mao ning atong ibalik ang pagpasalamat diha sa Ginoo kay kining tanan gikan man diha kaniya. Mo ni inungdan igsuon ngano ang tawo nga kung kita gani mapasalamaton diha sa Ginoo, no? Ang tanan nga mga butang nga imong maangkon, ibalik kini mo ang pagpasalamat diha sa Dios. Do na kay sakyanan, imong ibalik ang paghalad ngadto sa Ginoo, imong himuan og mga butang sa pagpasalamat kay kini nga mga butang niabot ni pinaagi sa grasya diha sa Ginoo. Kun do na kay balay nga gwapo, imong pablisingan kay imong ihalad ngadto sa Ginoo. Ug sa tanan nga tanang mga maayong butang nga naa sa imong kinabuhi igsuon, bisan pa ang kaluwasan nga imong naangkon, imong ibalik ang pagpasalamat ngadto gayo diha sa Ginoo. So kinahanglan nga kitang tanan mapasalamaton ta sa tanang mga butang nga naatong naangkon sa kinabuhi. Kay usahay kung dili ta mapasalamaton sa Dios igsoon, usahay bawion tanan ang naa sa imong mga kamot, bawion ang tanan nga mga butang nga imong nahuptan sa imong kinabuhi. Kay usahay gud ang tao sa diha nga makabot na niya ang tanan nga mga butang, imbes tinubdan kini sa pagpasalamat ngadto sa Dios, naon mahimo na hinuong tinubdan kini sa mga butang nga mahimong garbo ang imong kinabuhi. Kung kining tanan nga mga butang igsoon makita sa Dios nga dili gyud kini angayan nga magahupot ka niini, bawion ni siya sa Ginoo. So ang tanan kuhaon diha sa Ginoo. Munang mga butang nga naa sa imong mga kamot karon igsoon, hatagi gyud pasidungog ang Ginoo, pasalamati ang Dios sa tanan nga mga panalangin nga imong naangkon, kay kana nagapasabot nga ang Dios nga imong gialagad, ang Dios nga imong gikauban kanunay sa imong kinabuhi, tinuod siya nga Dios nga nagasupply sa tanan nimong panginahanglan. Sa tanan natong panginahanglan igsuon, ang Ginoo nakikita kung kita usab matinumanon o masinugtanon diha sa iyang mga pulong. Ang ikatulo, mga igsoon, giingon din ni, we are prone to forget our vows when we allowed ourselves to be influenced by the world. Usahay may kalimot kita sa atong panaad sa Dios kung atong tugutan ang atong kaugalingon nga ma-impluensyahan sa kalibutan. Igsoon, nagaingon din nga si Jacob, wala gayud may kalimot sa iyang pamilya. Iyang giingnan ang iyang pamilya nga isalikway ninyo ang dala ninyong mga Dios-Dios, hinluin ninyo ang inyong kaugalingon ug pagsulob kamo og limpyo nga biste. Kana igsoon, mao kana ang mga una-una ni Jacob nga diin iyang hinluan ang iyang panimalay ni anang mga butanga. Tungod kay wala si Jacob magtan-aw sa mga butang nga diin nahimong comfort me through all the pain that life may bring. There's no other. Niining kalibutan na.
tuod kana igsuon dunay mga Dios nga ilang naangkon sa ilang kaugalingon nga diin mao kanay hinungdan nga naimpluwensyahan sila sa kalibutan apan dinhi igsuon gipasilikway kini ni Jacob tungod kay buot ni Jacob nga diin ang iyang pamilya igsuon mahimong putli o makapahimuot diha sa Ginoo. Mao kana igsuon nga kinahanglan nga tan-aw nato pag-ayo ang atong kinabuhi nga dili kita maimpluwensyahan sa kalibutan. Kay kadaghanan igsuon nga ang atong mga pamilya usahay dili makatuman sa mga kasuguan sa Dios tungod kay impluwensyado sila sa kalibutan. Igsuon usahay dili sila makasimba tungod kay adunay mga buluhaton sa kalibutan anang mga panahona igsuon mao kini igsuon ang angay natong bantayan nga usahay may kalimot kita sa mga saad nato sa Dios tungod sa ato igsuon mga pagpaundayon sa impluwensya sa kalibutan. Kinahanglan nga ato kining bantayan nga dili kita mahikalimot sa atong masaad nga kita igsuon dili na kita mag-apil-apil sa mga buhat sa kalibutan kundi igsuon mag-apil-apil kita sa buhat nga Kristohanon nga kalihukan. Mao kana igsuon nga susama sa kadaghanan sa mga tao nga dili sila mupuyo sa mga pasalig nga bagahimuon diha sa mahimo nilang Kristohanon. Kana igsuon bao kanay atong bantayan kanunay sa atong kinabuhi nga diin niining mga panahona dili unta mahimong maimpluwensyahan ang atong kinabuhi. Nganuman tungod kay kini gayud mao kini ang mga pagbatok diha sa Ginoo. Kung kita igsuon magpa-impluwensya igsuon sa kalibutan igsuon wa tay mahimo nga diin ang Dios mao'y mosilot kanato sa atong paglapas sa atong panaad ngadto kaniya. Tinuod pastor no kang atong mga pulong karon nga gipahat sa kahanginan kini nagahatod jud og dunay dako nga kamatuoran nga ang mga butang igsuon sa atong kinabuhi kini atog yung itugyan diha sa Ginoo. Atong nahibaw-an nga kining tanan panalangin gikan diha sa Ginoo ang atong kinabuhi, ang atong kaluwasan, ang tanan nato igsuon kini panalangin kini nagagikan diha sa Ginoo. So ang ngayon lang nato nga balikan nato siya sa pagpasalamat ug pagpasidungog diha sa atong sa makagagahom mao na ang tao kinahanglan gayud siya nga modangat gyud siya ngadto sa kapasayloan sa iyang mga sala. Mudangat ang tao ngadto sa mga butang nga diin ang iyang kinabuhi ipahiuyon yun sumala sa kabubuton diha sa Ginoo. Muna ang tao mahimo siyang magbago, mahimo siyang walagad diha sa Ginoo kung siya nakahibalo nga ang tanan nga naa sa iyang kinabuhi kini nagagikan diha sa Ginoo. Wa tay mahimo igsuon kung walay Dios nga mutabang sa atong kinabuhi. Wala tay mahimo bisan gamay. Apan kung kining tanan nga nahitabo man tingali ni sa imong kinabuhi kining tanan gimbutan diha sa Ginoo. Dinhi igsuon sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 10 kini gihimo nga si Dimas mibiya sa Ginoo tungod sa iyang pagsunod sa kalibutan. Kadaghanan manggod nga mga Kristohanon usahay mahikalimot sila nga diin igsuon adunay ilang mga panaad sa Dios nga dili na unta siya makig-uban sa kalibutan apan igsuon usahay may kalimot siya. Sama kadaghanan sa atong mga kabatanunan nga diin atong kabatanunan igsuon primero masing gamuton diha sa pag-alagad sa Ginoo apan sa diha nga naimpluwensyahan sila sa kalibutan sa iyang sama sa iyang pangidaron igsuon na mubiya na siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao kana igsuon ang tanghuhanong usahay pagtudlo
sa eskwelahan mawad-an sa atong interes sa espirituhanong mga butang. Kadaghanan sa young people sa atong mga hamtong nga Kristohanon kini kadto na impluensyahan sa materialismo o immoralidad nga atong sosyedad igsoon. But again, wala gihapon rason nga may kalimot kita sa panaad sa Dios. Ang Ginoo igsoon kanunay kini nga nakita diha sa atong mga kinabuhi, nakikita siya kanimo karon kung unsa ka, kung asa ka nang dapit sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo kanunay kini nga naga tan-aw sa kinabuhi sa tao nga kinahanglan gayud ang matag usa makaduol gyud diha kaniya, makaalaga diha kaniya o makahatag kataog panahon alang kaniya igsuon. Ang tanang panahon nabutang nato diha sa atong kaugalingong panahon apan ang Dios usab nakinahanglan siya o gadyut ang panahon alang sa kahimtang sa espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi igsoon nagakompos kini sa duha, espiritual o material. Ang atong espirituhanong bahin sa atong kinabuhi nagkinahanglan sab siya espiritual nga kahimtang sa iyang kinabuhi. Ang mga butang espirituhanon igsoon mao kanang mga pulong diha sa Ginoo nga maoy kalanon sa atong kalagog espiritu. Ang kahimtang usab sa material nato nga kahimtang mao kining panginahanglan usab sa atong physical nga kahimtang sa ang atong mga pagkaon kung unsay ibutang ug unsay isulod nato sa atong alawas. Apan ang pinakaimportanteng bahin sa kinabuhi igsoon kung ang atong espiritual nga kahimtang nga kini mga butang kini nga gikan diha sa Ginoo. Kung ang pulong sa Dios kanunay kini nga magahatod og nga magahatag kanato og mga pagpasidaan sa atong kinabuhi, makabantay ta nga di ay ang atong kinabuhi igsuon ang na-fade nato igsuon ang tanan natong napakaon sa atong lawas lang, wala nato hatagig panahon ang mga butang espirituhanon diha sa atong kinabuhi. So unsa may sa espiritual nga kahimtang igsuon nga atong hatagan ang Dios ug panahon diha sa atong pag-fellowship, hatagan nato siya panahon diha sa atong pag-ampo, hatagan nato siya panahon diha sa pag-alaga diha kaniya. Kay dili tanang adlaw sa atong kinabuhi igsuon atong hutdon lang sa atong kagulingon kun dili hatagan nato panahon diha ang Ginoo. Ang Biblia nagahisgot siya nga seeking first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahon nato ang pagpangita sa gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang ubang mga butang igadugang ra diha sa kanato. Igadugang ra diha kanimo igsuon. Ang tanan nimong adunay kakulangon diha sa imong kinabuhi mao kana ang kahimtang diha sa atong tinuod nga kahimtang sa kinabuhi igsuon. Kung naata sa kadagaya sa tanang panahon sa atong kinabuhi, ayaw kalimti ang Ginoo nga siya mo'y source ni ining tanan. Kay kitang tanan igsuon nagikan ta nagasilang ta sa atong tabuangkan sa atong amahan nga sa atong ginikanan nga wa gitay dala bisag gamay. Hubo ta igsuon, wa tay gikumkum. Mao ni ang tanan nga mga butang nga niya kanato karon igsuon kini ilho nato nga kining tanan gikan gayo diha sa Ginoo. Kung kinigikan diha sa Ginoo, kung atong hatagan kining pag-ila, kung atong ilhon ang mga panalangin sa Dios sa atong kinabuhi, nan aduna po kay kasing-kasing nga dakong mapasalamaton usab ngadto diha sa Ginoo. So mao na igsuon ang tinuod nato nga kahimtang sa atong kinabuhi. Kung mo gusto kang magpuyo nga adunay katagbawan sa kinabuhi, subaya lang ang pulong diha sa Ginoo. Ang pulong sa Dios kanunay igsuon nagapahimanglo kanato kini nagahatag ang nagapahinumdom diha sa matag usa kanato. Usahay ang reliyon igsuon mugmusinto ta sa reliyon, usahay makahatod nato ngadto usahay sa kasama kog kalibog sa unahuna apan kun atong isentro ang tinuod natong relasyon ngadto sa Ginoo nga maoy magbubuhat ug maoy tinubdan sa tanang butang dinhi sa kalibutan bisan pa sa atong kinabuhi igsuon kung kini atong ilhon nan kining tanan igsuon ang Dios adunay kalipay sa kinabuhi sa tao. Nga kung ang tanan ang kinabuhi sa tao kung ikaw adunay pagpasalamat ibalik nimo ang
pagpasalamat ngadto sa Dios, so adunay kalipay nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. So mao kana igsuon ang pinaka-importanting part sa kinabuhi sa tao, ang mga butang espirituhanon. Mag-unsa man ang mga butang sa kalibutan nga adunay utlanan igsuon, kutob lang dinha sa yuta, kutob lang diha sa lubnganan, apan ang kinabuhing walay katapusan igsuon nga gitagana sa Dios alang kanato ang kinabuhing walay katapusan. Espirituhanong bahin sa kinabuhi igsuon, mao kana ang gustong mahitabo sa Dios sa atong kinabuhi, nga kitang tanan gayod mahisubay ngadto sa pulong diha sa Ginoo, ug makabot ato ang tinuod nga katagbawan sa kinabuhi kung kita naa mag-aalaga diha sa Ginoo. Hallelujah. So nakabsan tag oras igsuon nining takna sa kabuntagon sa lain na usab nga adlaw sa Sabado igsuon, sa next Saturday ang mga pulong sa Dios igsuon kanunay gikining makaabot sa inyong igdulungog kining paglaom alang kanimo matag alas 7 hangtod sa alas 8. Matag Domingo igsoon ugma ang adlaw ang paglaom alang kanimo usab adunay pulong sa Dios igsuon nga mga recap nga mga wali sa among host pastor kang Reverend Dante Largo nga dinhi inyo sa mga madunggan matag alas 6 hangtod kini sa alas 7 sa buntag matag Domingo. So naa gyapon pulong sa Dios kanunay kini nga magahatag ug magapahinumdom diha kanato matag alas 6 hangtod kini sa alas 7. Ug bisan pa sa atong FB online nato igsuon na gyapon ta diha sa Sure FM paglaom alang kanimo. So wa na tay oras, magaampo ko alang kanimo igsuon ning takna sa kabuntagon. Dalaygon ikaw Dios ning takna sa kabuntagon bisan pa Ginoo sa mga pulong nga napahat namo karon ngadto sa igdulungog sa imong makatawhan. Salamat o Dios nga ikaw magahatag ug ikaw magapamuhat ni ining tanan, magahatag kanila wisdom, kaalam nga gikan gayud diha kanimo nga ilang makabot ang tinuod nga kamatuoran, tinuod nga kagawasan, tinuod nga pagkinabuhi sumala sa imong mga pulong. Kining tanan Lord, amo karon tugyan diha kanimo ang tanan sa panalangin sa matag usa nga naminaw karon ug dawat sa kinsing-kasing nga ang pulong sa Dios sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. By the hand and help me face the rising sun.